Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi ng umay magkapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kinyang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, nagmagapanghinaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsan yung kamanga lingkuranan. Uban usab sa inyo tagsa ka mga radio sets aron sa ingon yana mo inyong magamit sa pagpamati ni hiyon karon sa pagtuon natos mga maturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mapagabasahon kana dili aron supako ng Biblia. Ug kini nga tulumanon padayon yung patalinghugan ni Sibihan sa Power Radio sa Villanueva 97.9. Magsugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion ug dito dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM. Mabati usab sa alas 8 mulungtad kana hangtod sa alas 9 ug sa Radio Ultra matag adlaw nga Domingo musugod sa alas 11 ug alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon. Ug sa Teleradyo sa RPN mabati usab magsugod ka na sa alas 12 bulungtad hangtod sa launa o dito dapit sa Iligan sa Radyo Bandira mabati usab matag alas 3 hapon bulungtad hangtod sa alas 4 sa kapunon. O dito usab sa Bato Plaridel mabati usab ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 6 buntag hangtod ka na sa alas 7 sa Kabuntagon. O dito dapit sa Dipolog City mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 12 bulungtad hangtod sa launa. O ingon man usab sa Pagadian mabati sa adlawng Domingo sa kahaponon magsugod sa launa tungaras-oras kana mulungtad hangtod sa launa imedya. Og dito usab sa Visayas area mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa DYLA mabati usab sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15. Og sa uban pa unya nga mga istasyonan nga makasulod o makaprogram ang mga ministro sa PBCM amo usab kana nga ipahibalo kaninyo mga kahigalaan nga nagsunod kanunay nining among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug nining higayon na ikauban pa na nato ang usa pa ka ang kauban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga igsunan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Sabit. Magapakiguban karon niining sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga igsunan ihatod mo sa tuban uban pa nga ministro. Kumusta ka rin yung mga bigalan o picturan kisap si Brother Romira Kamus magkakabukan sa kataknan o lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon, magpaila pa karon sa pagkakabili. Kumusta ka ninyo mga iglaan, mga igsunan, kanyang alagad sa kanginan, Evangelista Brother Gisrael Macarayo. Kamu usa nga magiguban kanyo ning takna aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo aron sa pagisgot sa tima. Nining higayon na karon mga kaigalan o mga igsunan daghan ang mga nagsuportar sa atong mga sa atong programa dinhi sa Power Radio. Sa matagabi alas 7 hangtod sa alas 8 pero dili nato matag sa pagbasa ang mga ngalan tungod kay daghan man silang nasuportar. Unya daghan po mga kaigsunan nga naguban karon dili na sa ato pangnganlan ang mga ngalan tungod kay mahurot ang atong oras kun ato nganlan. Ang ato lamang nag-asikaso kita sa mga tulubago nato sa mga isyu nga gibuhian ni Mitchell Bindilio ang pastor sa SDA. Pero daghan man ang nagsunod sa atong programa mauna nga atong ipadayag sab nganong ang mga ministro sa PBCM luyo sa pagsupak sa di pa nato tubagon ang mga isyu ni Mitchell Bindilio ato sa nga tagaan pog bahin ang mga nagsunod sa atong programa nganong makaingon sila di ba ka Hustos Bindilio sa ilaha sa Hustos Bindilio sa kining paghilabot niya sa mga ministro sa PBCM unsa man po'y nakapatinuod sa mga ministro sa PBCM nga mangugat yun sila anang ilang gibarugan o kanang ilang gituuhan yun ana ra nga sistema. Unya unsa po'y bahin nila nga mugawas nga ang mga ministro sa PBCM luyo sa ilang pakigbisog sa ilang pagtuo nga naa sila nagdepensa sa pagtulon ang PBCM sa ilang pagpamatod sa dapit 6% tinuod ba ka sila muna nga nining bahin na tagaan sa natog bahin unya bahinon ni nato pag-abot nga mugawas nga naa po detay bahin nga gipanagna na daan sa Biblia o gisulti na daan mismo sa mga apostolis ug sa atong Ginoong Hesukristo nga mugawas gyud ning pagpamatuora ug mugawas pod ang mga tawo musupak pod nga mogamit sa Biblia samas batasan ni Mitchell Bindilio. Mitchell Bindilio paghulat ug naglantaw ka nagsunod sa programa kun lantaw nimo ni hulatag labatiba pag-abot sa unahan kay padayag sa namo ang imong gisupak makatarunganon baka og ang among pagpahimatod makatarunganon ba para nagsunod sa atong programa bisag asa nga programa sa mga ministro sa PBCM makaingon sila tinuod di ay nga ang mga ministro sa PBCM silang pakigbisog kay doon na pod sila gibarugan hilabtunon lang si Mitchell Bindilio yun anara nga sistema plaster sa nato sa balaang kasulatan naa ba gyud sa Biblia nga dunay mga kasaysayan sa unang panahon pero kanang kasaysayana mahitabo gihapon nga gusto kana sa Dios nga mahibalik lang gihapon Brother Cyril ikaw kung unahon pabor naman nimo ang sitas na ba sa Biblia gitagna na daan nga dunay mga kasaysayan sa unang nga mahitabo gihapon pag-usab na ba sa Biblia wala na ang naa di ay
Asa ang prueba nimo nga naagyod matod pa nimo nga naagyod sa Biblia nga dunay mga kasaysayan sa unang panahon, luyos pakigbisog sa mga alagad sa unang kapanahunan, pero sa ilang pakigbisog dunay mga taong musupak. Niya, diri atong basahon sa pahayag diri sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 9, gingon, ang namao kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma, ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Now, nakita nato sa balaang kasulatan nga dunay gyud di ay mga kasaysayan sa unang mahitabo. Pahinomdom paghulat Mitchell Bindilio kay ipadayag namo karon amo ipabati ang imuhang mga voice tape karon niya pagpabati namo tubago namo niya pag-abot na dependis oras nga maabot tanaw na to di ba malampaso ang imong mga isyu. Ato sang tanawon ngano nga nain-ani sistema kay ang nagsunod sa atong programa kana sila naa naminaw matay no si Bindilio na programa. Ang mga ministro sa PBCM na programa. Niatakis Bindilio sa PBCM, gitubag sa PBCM. Ang labatiban ni Bindilio gibaslan sa PBCM nasamutan si Bindilio sa paglabatiba ngano man alkanse mas isyo ingon anang nga sistema ngano ba ingon tag alkanse kato day ni ingon day ka mundang kos pagwali Bindilio bisa mo sa undang na nabasa na PBCM di man gyapon mundang sistema tinuod bitaw na karon ang pangutahan na karon kinira ang atwa pagabot moingon ang mga nagsunod sa programa ngano kano si Bindilio paminawan Biblia gigamit ang mga ministro sa BCM Biblia gigamit ngano na yun ani sistema yun anira nakapakadaghan ang naghawid sa Biblia pero kwintada sa Dios duha ra gyud ka tawo nga nias kalibutan kamatuoran o dili kamatuoran nakapakadaghan ang relihiyon sa tibuok kalibutan pero para sa Dios usa ra gyud ang kamatuoran nabas Biblia na palihog pagbasa brad Rome sa nakasulat sa unang Juan basaha ang unang Juan kapitulo 3 kapitulo 3 mo pa ang Diyos. Nagtigi ang Diyos o ang Yahweh. Ginamit nila nakasulat sa Biblia. Tanaon tagani ron. Sige, basa sa. O ingon ni Brad Macarayo ang sitar na ni mga sitar na gingon. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa Yawa pinaagi sa bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong o wala maghigugma sa iyang igsuon. Kini siya dili iya sa Dios. Oh, basa, duha lang. Paliw pag-andam Brad Warlito sa Roma 15:4. Tan-awon ta kay giingon sa balang kasulatan, maayla kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa Yawa. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, duha lamang ka tawo nga niya sa kalibutan bisan pa sa record adtong 1990s dunay 22,000 kapin ka mga relihiyon rehistrado. Yung nana nga sistema nga na-record nga pagtulunan ka na, relihiyon, sikta, nagkalain-lain nga mga pagtulunan, pero sa kwintada sa Dios usara gyud ang kamatuoran sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Prinsipyo na nga gilatid sa Biblia. Karon, mao na ang plastada sa tigi tali sa PBCM og ni Bindilio. Kita ra may nagtigi karon Bindilio nani man alala isagi ko na karon ang uban nga mga sikta karon wa man namang hilabot ikaw man nangatake namo. Kung ikaw naglantaw sa
Unsa kalambigitan ni ini nga giingon ang namao kaniadto mamao ugma? O ni Brad Bacarayo atong basahon din sa Roma sa iyang kapitulo 15 versikulo 4 gingon dinhi sa pagpayag kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kita paglaom sumala sa pagpahayag Brad Bacarayo. O na, tanaw na to Giingon ni Pablo bisag unsay gisulat karon o kaniadto o karon kaniadto gisulat kini para karon. O bisan unsay gisulat karon, gisulat kana para sa kaliwatang palaubuton. Sa bagong tugon man to gibasa Brad, gisulti ni apostol nga si Pablo Roma 15:4. Pagbasahon nato ang daang tugon sama ni Salmista David. Unsay gisulti niya? Kining mga nakasulat para asa kini? Sa mga kaliwatang umalabot. Niya ang pruweba sa Salmo Kapitulo 102, versikulo 18 gingon kining sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot ug ang katawhan nga pagabuhaton dalaygon kang Jehova. Oh, matod pa kini sulaton alang sa kaliwatang umalabot sa ato pa gisulat ang Biblia. Ang mga nakasulat sa Biblia para sa kaliwatang palaaboton sa ato pa ingon ani ra nga sistema gisulat ni sa mga propeta. Sa mga nagsulat gikan sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros kay sa daang tugon 39 man na, sa bagong tugon 27 man na. Sa King James, sa gitawag og King James version o kanang Isday Bible ninyo pindilyo. Gikan sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, mga mugukom ruto na Samuel, unang hari, Dosare, unang Kronikas, kadang Kronikas, Esdras, Nehemias, Job, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaiah, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Hunas, Mikias, na mga bakos, Sopones, Hagin, Sakarias, Malakias. Kanang 39 kabasahon gisulat na para sa kaliwatang palabuton. So sa panahon sa atong Ginoong Kristo ni atong tuig before Christ era ni atong panahon nga wala pa mataong atong Ginoong Kristo kay pagkataon ni Kristo anyo domini man na tuig na sa atong Ginoong Kristo pagkataon niya ingon ana ang sistema. Pagkatao na sa atong Ginoong Kristo naa sa mga apostoles, mao nang nagsulat na pud diya mga apostoles, nagsugod sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat mga taga Roma, unang Korinto, mga taga Galacia, mga Efeso, Filipos, Colosas, unang Tesalonika, dos Tesalonika, unang Timoteo, Tito, Filemon, Hebrean, Santiago, unang Pedro, unang Juan, Juan, Judas, Pinadayag, 27 kabasahon, munang gisulat pod para sa atong kapanahonan karon. Gisulat lugar nas mga apostoles. Sa ato pa mugawas na lugar nga, ako na, dili na ka mo pibisim. Ako ni si Bindilyo. Mauna ang may katungod nga nagamit sa balang kasulatan. Inani ra nga sistema. Mateo, kapitulo 4, Pablo. Sugo akin ng mga bato nga mahimong tinapay. Muna igingos yawa. Apan kanya mitubag ang siya nga nag-ingon. Nahisulat na! Tuwa na! Naggamit na ang atong Ginoong Kristo. Nahisulat na! Ang tao, mabuhi dili sa tinapay.
iandam na. Kay matod pa ni Kristo nahisulat naman kuno. Tanaw ta pod nga kining nahisulat tinuod bagid pag naas da ang tugon. Be, kay paano man ni Kristo nag-abot man ang yawa si Kristo. Kay tanaw si ang isulod ano si Bindilyo man. Palaga ba sa Nga sumala sa gisitar mga sitas Brad Makarayo ug ikaw magapaubos kaniya ug gipaantos niya ang kagutom ug gipakaon ikaw samana nga wala mo biilhi bisan ang imong mga amahan wala makaila aron sa pagpahibalo kanimo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag sa tagsa-tagsa kabutang nga magagula gikan sa baba niyo ba mabuhi ang tao. Oh, tuwa na. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang. Muna gibasa ni Kristo. Tanaw Salmo. Sige. Tanan iandam po Brad Rome ang nakasulat sa Salmo 91. Sige. Tanawa ang Salmo 91 versikulo 12 Brad. Warlito. Kay tanaw na to ang nakasulat sa balaang kasulatan o kay para nga atong hibawaan niya na basaha ang nakasulat Salmo 91 versikulo 11. Basaha. Og naa ba? Basta ka ang punto giingon, ingos yawa na isulat kini nga nagaingon maghatag siya sugo sa iyang mga manlulunda may tungod kanimo. Tanawon ta. Ni Brad Macarayo sa maong sitar sa maong bersikulo. Dili mo abot kanimo ang kadautan ni magapaduol ang kamatay sa imong balong sumala sa pagpahayag Brad Macarayo nga gingon dinhi sa 11 kay siya magasugo sa iyang mga manlunda sa pagtan-aw kanimo sa pagbantay kanimo sa tanan mo mga dalan. Oh, naa di ay nga maghatag di siyang sugo sa iyang mga manlulunda. Nasitar ni mga sitas. Nagayon din pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga pangot. Aron nga ang imong mga tiil dili mahapangdol sa bato. Oh, na di ay. Doon na gini tinuod. Nga giingon nga naisulat kini. Maghatag siyang sugo sa iyang manulunda may tunog kanimo. Unsay gigamit sa yawa? Salmo 91 versikulo 11. Ningon na po siya sa playo ng imong mga tiil aron imong mga tiil dili mahapangdol sa mga bato. Asa nakasulat nga gibasa sa yawa? Kining Biblia bukas kini
bisag kinsa mo basa. Gibaligya ko nis nagkalain-lain gud nga mga gibaligyaan ani. Napag-abot anak karon diha. Bukas po ang Biblia, bisan kun ang Biblia gituga unang ika-2 Timoteo 3:17, iya sa Dios ang nagtuga. Ang yawa bisag way kalabtanan ala sa gibasa sa Biblia. Angkon sa kuan dito nga siya o angkon na siyang kaugalingon o yung ana nga sistema karon unsa pa gyud giingon dayon si Jesus mitubag kaniya kay mao naman na nagamit pagsitas niya ipaambak naman siya ipaambak na po sa utos ubos unsa itubag ni Kristo binaba balang kanang matawag og private interpretation dili oy giingon no si Jesus miingon kaniya usab naisulat kini nga nagaingon ito ana po nagamit na po gawa sa Deuteronomio 8:3 na ina pong sitas na po gigamit tapos atong Ginoong Kristo. Matod pa, usab na isulat kini nga nagaingon. Unsa na po kanang nasulat nga gibasa na po sa atong Ginoong Kristo nga iya na pong giapak katos yawa. Giingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Uy, gamit na po siya brad Israel. Kanang giingon nga ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Palihog pagbasa brad Israel sa Deuteronomio 6:16. Palihog pagbasa 6:16 sa Deuteronomio. Palihog pagbasa 6:16 sa Deuteronomio kay tan-aw tag naa bagyod nga ayaw pagtintala ang Ginoo ang Dios naa ba sige 6:16 Niya sumala sa gisitar mga sitas gingon dili kamo magtintal kang Jehova nga inyong Dios ingon sa inyong pagtintal kaniya didto sa masa. Busa naa day ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios na gayon dayon og unya gidala na usab siya siyawa ngadto sa kinatas-an nga bukid o kaniya gipakita ang tanang kahigingharian sa kalibutan ug ilang kahimayaan ug iyang giingnan siya kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw mohapa og musimba kanako. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, pahawa ka Satanas kay nahisulat kini nga nagaingon maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang alagara. Nagpungasi ang sitas sa atong Ginoong Kristong iyang gihapak ngadto sa yawa sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero ang yawa nagamit sa nakasulat sa Biblia, ang atong Ginoong Kristo nagamit sa Biblia, nagpungasi ang sitas, ginamit, gihapak ngadto sa iyang kaatbang nga mao ang yawa sa atong nabasa nakasulat sa Biblia. Katapos ang kapitulo bersikulong gigamit sa atong Ginoong Kristo, ang punto giingon mao simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Pabor naman nimo ang Biblia brad Israel, Deuteronomio, palihog pagbasa, ang gibasa nimo kagania Deuteronomio kapitulo 16, 6 bersikulo 16, basaha ang Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 13. Kay tan-aw na tog naa bagyod tinuod ang giingon sa atong Hesus Kristo, simbahon lamang ang Ginoo ug siya lamang ang alagaron. Niya kahadlukin niyo sa Jehova nga inyong Dios ug kaniya mag-alagad ka ug tungod sa iyang ngalan magmaganumpa ka ingon. Busa giingon nga siya lamang mismo ang Dios. Dili gusto ang Dios nga ang iyang alagad ingon ana nga sistema. Unsay gisulti sa Biblia? Ang tao sa Dios kinahanglan magsulti ingon sa sinultihan sa Dios. Nabasa bala ang kasulatan giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia sa unang Pedro atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Giingon sa pagpahayag kinahanglan nga ang tao sa Dios magasulti ingon sa sinultihan sa Dios. Giingon sa pagpahayag sa unang Pedro kapitulo ang atong mabasa, kapitulo 1, bersikulo ang atong mabasa sa kapitulo 1, bersikulo 19. Gikan sa 16. Busa ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Karon dinhi na ang atong susihon. Atong ipakita kung dunay mga anak ang Dios ay doon na po'y mga anak tuwa dapit sa nakigkaatbang pun ngadto sa Dios. Sa sulti ni apostol nga si Pablo unsay buluhaton sa mga naa nga linya sa dili iya sa Dios. Ingon ani nga sistema. Kay pasultios Bindilyo ay siya kamatuoran. Pasultios Bindilyo kami dili kamatuoran. Buti pa sabot siya katawan sa Dios, kami dili katawan sa Dios. Tanaw tag unsay karakter inanara. Unsay karakter
sa mga dili iya sa Dios. Na palihog pagbasa Brad Rome sa nakasulat sa mga dili iya sa Dios. Tanawon ta. Buhat Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, palihog pagbasa. Ingon ni Brad Macarayo ang imong nasitar nga sitas. Apan si Saulo nga ginganlan usab si Pablo nga puno sa Espiritu Santo, mituto kaniya o miingong ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong o glansis, dili ka ba muunong sa pagpulis sa mga matulig na dalan sa Ginoo. Mao kana Brad Macarayo. Oh, basa, doon na di ay mga anak sa gingos pagpayag, ang mga anak di sa yawa di ay gingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong lansis, di ka ba muhunong pagtuis, magtutuis di na. Sa unang hubad sa King James Version, mubalit na, karon dinhi na ta. Nakadumdum mo adto mga previous na mong wali diri, gibalik-balik ra ba niya? Kanang Espiritu Santo ni Dios nga Espiritu Santo magana, unsa man ay nabuhat niya? Tanawa ra. Wa manggani na makabuhat og saging, bisan saging tunda di nakabuhat. Kay ang pinaiahas yawa, tanawa ra. Unsay prinsipyo yawa? Ngiingon, ikaw anak man sa Dios, buhatan ning batog, kining bato himo ang tinapay. Mao gyapos bindilyo, ipabuhat og saging ang inyong magtutudlo. Kanara, pero dili man na kalikayan. Ngano? Gipasidaan na daan sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga dili iya sa Dios, katong naa nga giingon nga magtutuis, katong dili iya sa Dios, mangita man gyud na og kanang ilhanan. Gisulti na na sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba nga gisulti na na sa maandam na nimo, Brother Israel, nga ang mga dili iya sa Dios sa atong sama sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga nagsulti siya daan nagpasidaan nga ang mga dili iya sa Dios mangita gyud nag-ilhanan. Unsay gisulti ni Kristo? Niya, basahon na nako, pabor naman ako. Mateo 16:1 hangtod bersikulo 4. Si Bendilyo, di kuno makabuhat og saging tundan kuno amo magtutudlo. Gingon, ug unya nangabot ang mga Fariseo ug mga Saduceo. Ug aron sa pagsulay kag Hesus ilang gihangyo siya sa pagpakita kanilang ilhanan gikan sa langit. Ug kanila mitubag siya nga nag-ingon, ini kasawmsom kamo magaingon, mulinaw ugma kay pula ang langit. Og inig kabuntag kamo magaingon muunos karon kay ang langit pula og nagadagtom, makamautuod kamo muhubad sa dagway sa kalangitan apan dili makahubad sa mga ilhanan sa kapanahunan. Basta kaliwatan nga dautan og mananapaw mangita gyud nag ilhanan. Unsay gisulting Kristo? Bindili mananap mangita gyud ilhanan. Ang pangutana giingon man basta kaliwatan nga dautan, kang kinsa day silang kaliwat kining giingon mangitag ilhanan kuno, dautan nga kaliwatan kuno. Palihog pagbasa, Brad Israel, sa nakasulat sa sa Mateo 12 bersikulo kapitulo 12 bersikulo 40, tan-aw nato sa 12. Palihog pagbasa sa 34 12:34. Sige. Niya sumala sa gisitar mga sitas, gingon kamo mga kaliwat sa mga bitin. Unsaon man ugod ninyo sa pagkasultig maayo nga mga dautan man kamo. Kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing magasulti ang baba. Bosa, giingon nga kamong kaliwat sa bitin, unsaon ba ugod ninyo pagpakasultig maayo kasulatan naa di ay nga giingon sa pagpahayag di ay nga katud ang bitin di ay gitawag na giyawa. Mangita gani kag ilhanan sa mas batasan ni Bendilyo, Biblia ang nag-ingon. Kung masakit kas mga ministros BBCM, unang gikasakitan mo si Kristo.
Kinsay nagsulti nga mangitag ilhanan ang kaliwatan nga dautan? Si Kristo. Kinsa asa sa niliwat? Sa bitin, matod pa ni Kristo. Pagbasa, yawa. Nganong giingon nga mangitag ilhanan kaliwat sa bitin nga mong yawa? Buhata Kristo kining bato, buhatang tinapay. O, tanahawa, kinsa may nisunod bindilios, kinay. Na kinsa may nakapanunod, do? Kinsa lagi ni. Di pa lagi yung tatahilab tunon. Dili unta lagi ta mabaslan. Yung ana nga sistema. Mao lagi na ang pag-ukay unta nimo sa Biblia, imong gipalig-on ang imong doktrina diha sa SDA. Mao unta na imong gibuhat. Mao na nagpalig-on ka wala untay muguba sa imong diha paglig-on diha. Pero kay number 1 makang niguba. Na tanawa ni nabaslan ka. Kanang nakasulat sa inyong SDA Bible niya, bisan pas King James Version, kanang giingon sa buhat 13:9, nga giingon, duha man ka hugna nga paghubad. Dunay unang hubad sa King James, 1938 edition. Duna po'y ikadong hubad, 1958 edition. Karon, pagbasaho na sa ikadong hubad sa King James Version o sa SDA Bible, na adya, giingon ka na nga, di ka ba muhunong pagtuis. Pagbasahon sa unang hubad sa King James Version, giingon ka na, di ka ba muhunong pagbalitad sa mga matulid nga dalan sa Ginoo. Mubalitad di ay na ang pangutana. Unsa di ay sugo nga dili angay balit-aron o ngano man atong ipadayag pon. Ngano man nga sa stand sa mga ministros PBCM. Ngano man nga naamis dapit sa Espiritu Santo. Usa nato balikan na pod paglatigo si Mitchell Bindilyo. Ingon anira. Anara man na. Ngano nga napaday sa paggamit nato sa Biblia, nganong nasiyat mas kabo, maingon na siya, perting pagkasiyat sa kabo sa mga ministro sa BCM, karon kinsa may nasiyat sa kabo, kinsa may nakapanunod karos kinaiyahan, si Kristo may nagsulti. Kung masakit ka sa mga ministro sa BCM, nga mangita ilang ikatulo na lang ni. Ay ikatulos Pablo, ikaupat ni. Pero hinumdum nga ang nagsulat si Pablo kung maumay ikatulo, una ang Kristo. Inana sistema ang among haom gid nimo. Ingon ana nga sistema karon din hinata sa pagpahayag unsa man di ay ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Unsay sugo nganon isulat kana? Aliw pagbasa be. Brad Rome. Pabor naman ni Brad Israel unang Korinto 15:37, 14:37. Tanang mga sulat og iandam pod Brad Rome Juan 13:13. Tan-awon ta og ngano si Pablo nagsulat sa iyang mga sulat sa Biblia ug ngano pod nga ang stand sa mga ministro sa PBCM sa pakigbisog naaman mi sa dapit sa Espiritu Santo. Nganong naingon ani sistema?
Anong nayon-ani nga naa mis dapit sa Espiritu Santo, dili po mi mablim tungod kay gi sandig o gisalig po namo, gipasikad po namo sa mga nakasulat sa Biblia. Unsa day sugo day ngano naisulat ang masulat ni Pablo day sa Biblia? Kaya gisugo siya sa Dios Brad Makarayo. Kinsa nga Dios nagsugo? Mao ang atong Ginoong Kristo. Ato kanang susihon karon. Unahon ta pagbasa ang nakasulat sa 2 Korinto kapitulo 14 bersikulo 37 gingon. Kung adunay magahuna-huna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong isulat kaninyo maoy usa ka sugo gikan sa Ginoo. Ang Ginoo nga giingon ni Apostol Pablo nga may nagsugo kanya isulat ang mga basahon. Sa 1:33 giingon nagtawag kamo kanako ug magtutudlo gusto kamo kay mauman kanako. Busa si Kristo di ay na. Si Kristo di ay na ang giingon ay nga Ginoo nga nagsugo ni Pablo. Karon unsa man ang usa sa mga sugo ni Kristo nga gisulat ni Pablo diya sa Biblia. Unya giingon ra ba dayon nga balit-aron. Dili mo ni giingon namo ug mobalit-ad ta sa dalan sa Ginoo. Labi na sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug atong balit-aron na mo nay giingon nga giingon dito sa buhat 3 bersikulo 9 ug 10. Dili na ta nakasubay ni ana. Busa kami sa among nasabtan hinuon nalatid sa Philippine Constitution, gitagaan ta og freedom of speech, gitagaan po tag freedom of religion. Iyon ana nga sistema. Busa may kagawasan ng isa, mao bitaw nga nagdaghan ang mga pagtulunan karon tungod kay kun magtukod sila og pagtulunan unya ang ila ni ana ilang iparehistro, iyon ana nga sistema gipasikad sa Biblia, ilan ang katungod. Iyon ana nga sistema. Busa si Master po nagtukod ni ining among gipanubagan unay naani nga sistema nga naami sa dapit sa Espiritu Santo kini gipasikad sa balaang kasulatan ug duna may gipasikaran. Ngano? Tungod kay sa sugo ni Kristo ngadto ni Pablo nag-ingon nga ang sulat niya gilatid gisugo siya ni Kristo. Unsay usa sa iyang mga sulat nga gilatid sa Biblia kanang unang Korinto ug ikaduhang Korinto sulat man ng Pablo. Ang sulat ni Pablo nga gipahayag kanang mabasa dinhi sa maayong balita Biblia nga maimprimatur ni Julio Cardinal Rosales o gipanangusan sa pagsulat sa mga eskular sa Bibliang Katoliko ug Protestante giingon kana sa pagpahayag sa unang Korinto 13:9 bigis kay atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan kun ang hingpit maabot na kadtong dili hingpit mawala. Busa sa nakasulat sa Biblia doon na di ay gipadayag ni Apostol Pablo nga mensahe nila nga dili hingpit og kanang mensahe mawala kana. Ug gumikan kay mawala pulihan na sa hingpit nga mensahe. Unsa mang mensahe sa mga apostolis nga dili hingpit og mawala sa Hebreo 6:1 sa Bibliang Katoliko busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensaheng Kristohanon. Busa kana diya ang giingon daay nga mensahe nga dili hingpit og mawala mensahe nga Kristohanon. Unsa mang mensahe nga Kristohanon nga dili hingpit og mawala mo na giingon sa Roma 10:17 sulat ni Apostol Pablo. Matod pa niya, busa ang pagtuon nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Busa kana daing mensahe daing nga Kristohanon. Nagiingon ni Pablo dili hingpit og kanay mawala, wali nga Kristo. Busa kanamo nga mga ministro sa PBCM do na may gipasikaran. Nganong wala may magwali sa dapit sa atong Ginoong Kristo? Tungod sa rason nga ang wali sa atong Ginoong Kristo matod pas pagsulat ni apostol nga si Pablo mawala sa atong nabasa. Pulihan pa na sa hingpit nga wali. Pero katungod sa matag usa nga nagpadayon sila. Ilan ang katungod? Dili miga kuha na ngano man katungod na sa magpadayon depende. Kanamo pod nga PBCM sa among nasabtan sa gitudlo ni Master kanamo naa sa dapit nga sa pagpahayag sa pagtuman lamang sa sugo ni Kristo ngadto ni apostol nga si Pablo gisulat kay sa Roma 15:4 bisag unsay gisulat kana para sa kaliwatang palabuton. Bote pasabot gisulat kana nga gipahibalodaan nga duna pay mopuli nga wali sa wali nga atong Ginoong Hesukristo. Wali ba nga hiyuba? Ang tubag dili. Tungod kay tan-awon ganimong kapanahonan naguna ang dapit sa atong Ginoong hiyuba nga nagialagaran sa mga Israelinon sa unang kapanahunan, nagmantala sila si Moises Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 lamang katong pagmensahia sa wala pang atong Ginoong Kristo ang pagwali nila sa dapit sa atong Ginoong Hiyuba kadtoy mawala og gihatagag utlanan. Unsay prueba Brad Warlito nga pagwali sa atong Ginoong Hiyuba kanay dili may papadayon og kanay mawala ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Palihog pagbasa si Jeremias kapitulo 31, versikulo 31, kama 34, kay tan-awon tang nanuman nga dili pod mo lugar nga wali sa atong Ginoong Hiyuba ang mopuli sa wali nga atong Ginoong Hesukristo. Oo, ini atong babasa Brad Macrayo sa maong pagpahayag sa Jeremias sa iyang kapitulo
31 versikulo 31 kama 34 ingon dinis pagpahayag. Ani akaron ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga kung gabuhat og usa ka bagong uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda, giingon ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsatag sa katawo sa iyang igsuon ug ang tagsatag sa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilihon mo si Jehova bisag diha natabuto brad makarayo. Oh, busa kana ang prueba nga dili pod mo lugar nga ang wali sa atong Ginoong Jehova mao'y mopuli sa wali sa atong Jesucristo. Munay giingon, gibuhat kana nga tugon Salmo 102 bersikulo 18, gisulat kana para sa kaliwatang palabuton. Mutong pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo gigamit nila ang Jeremias sa Hebrewhanon kapitulo 8 bersikulo kung basahon kana sa bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa Hebrewhanon kapitulo 8 kana pagabasahon mugawas nga kanang giingon sa Jeremias bersikulo 31 sa kama 34 kama 34 sa nakasulat sa Biblia unya naa sa pagpahayag sa kapitulo 31 sa Jeremias bersikulo 31 kama 34 mauna nga ang pagwali sa atong Ginoong Jehova gihatag nila ang bersikulo nga dili na sila magtudlo ang tagsatag sa katao sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Munang sa tanang dapit ang gitudlo nga pagwalis mga apostoles Kolosas 1:26-27 ug naa sa unang ikaduhang Korinto 13:14 wali lamang sa atong Ginoong Kristo. Lamang gihatagag kinutuban. Sa samang pagkaagi gisulat 15:4 sa Roma, gisulat para sa kaliwatang palabuton. Para kanato gipahibalo na pod nga dunay pagkat-op sa wali sa atong Ginoong Kristo para mailusot ang katong hingpit na nga wali. Unsang waliha Brad Rome ang mupuli sa wali nga Hesukristo kun dili man Jehova. Kay mao man ay hinungdan ngano nga gitugon o gipahayag ni apostol nga si Pablo sa iyang sulat nga ang wali nga Kristo dili pabilinan og kanay mawala base sa nakasulat sa balang kasulatan. Wali di ka na Brad makarayo nga Espiritu Santo. Walay lain na katuman niya na ang atong balang magtutulong nga mao si Master Tomas de Junior Senior. Atong pagkabasahon din sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagaingon. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon di kapahibalon na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsulo. Busa, mauna mga kagalaan og sa pagpadayag sa mga ministro sa PBCM nga gipahimutang ni Master ang mga ministro aron magwali sa balita sa Espiritu Santo nagsugod sa 1967 na rehistro 1971 ang pagtulon ang PBCM. Naglawig ang pagpanghimatod sa mga ministro sa PBCM hangtod karon ginamit ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan mao'y gisandigan na mo nga gilatid ng daan nga dunay mga taong gihimo nga kasangkapan nga magwali sa balita sa Espiritu Santo karon maoning gisupak ni Mr. Bindilio. Karon pangutana kun atong susyon kinsa may nakatuman anara kinsa may nagwali sa dapit sa Espiritu Santo yung ana nga sistema tanawa di sige lang kasupalpal tanawa ang iyang gingon way mabasa kung dunay mabasa nga ang mga apostoles nagwali nagsimba sila rausa o makabasa ang mga ministro sa PBCM muundang kus pagwali gibasa ato miaging Domingo nga dunay kuan sa pinadayag 1 bersikulo 10 sa Biblia nga gitawag og ang buhing pulo ay naa diha giingon sa pagpahayag diha nabasa na karon kay nabasa man si Apostol Pablo pod des Episo 3:14-15 nagsimba siya ra pod isa na tanawa nagampo nagsimba siya isa na tanawa na ngano nagsige sa padayon og wali na ngano nagtagaw ta mag-apos Bindilio naabit po to iyang challenge nga matod pa niya niingon siya sa pagpahayag ingon siya any religions any preacher ini evangelist kung makabasa mo wagi mabasa nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta ingon siya na pag-abot na ang ilang basaw sa lagda maura may nagtugan
Be, baliw pagbasa Brad Israel, tanaon tang basa sa lagda. Kay, matod pa niya, si Mrs. White, wa ba yung kuno mag-angkon kuno, nga siya propita, o si Mrs. White kuno. Pero sa ilang lagda, nakalimot siya, nga nakalimot si Mr. Bindilio, nga ang ilang lagda, kung doon ay magpasakop niya, magpamimbro sa ilang pagtulunan, naa diha nga kinahanglan nga mudawat nga si Mrs. White nga siya propita. Paliw pagbasa sa ilahang lagda kanang pahina 61 sa numero 23 man nga balaod sa ilahang pangutana tubag pagtulunan 23 unya sa ilahang dayon na may ginambiran pangutana 1 tubag 1 unya hangtod na nga pangutana sa 10 diya ka magbasa sa pangutana 8 og sa tubag sa pangutana 8 og sa pangutana 9 og sa tubag 9. Sige, palihog pagbasa. Lagda nang gibasa, sige, basa. Sige. Niya. Ang hiyas sa pagtagna 8. gingon. Unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus. Gingon nagatag og bersikulo. Bugna kapitulo 19 bersikulo 10 gingon. Ang espiritu sa tagna busa ang katapusang iglesia ikinahanglan na dunay manalagna. Busa atong basahaw na tarungon ta. Diyos pagpayag. Unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus? Tubag, bugna 19 ang espiritu stagna. Busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Matod pa ni Bindilio, si Mrs. White, wa mag-claim nga siya manalagna. Unya, matod pa ni Bindilio, si Mrs. White, dili manalagna. Kaya walay libro nga nagpamatod nga si Mrs. White, manalagna. Muna prinsipyo Bindilio. Unya, mo ingon ra ba? Maghagit og debatis mga ministro sa BCM. O kini debatihan ang imong prinsipyo. Di ba ka kupo-kupo agi ini? Napag-abot na karon giingon ang katapusang iglesia, aduna kunoy manalagna. Na, pangutana. Hain man ang katapusang iglesia nga kinahanglan adunay manalagna. Niya, si Bindilio anay, adi na mo ang kuno ning katapusang iglesia, udi kisa pasakop ani katapusang iglesia. Ngano man, di ba siya mo ilanga? Dunay manalagna, si Mrs. White manalagna. Giingon ni pagpayag, pahinaan niya sa pangutana 9 og tubag 9. Pangutana, ang hiya sa pagtagna gipaila ba sa mga Adventista del Séptimo Dia? Tubag. Oo. Kinsa man ang gipaila nga manalagna nga nakabatog hiyas pagpanagna. Si Mrs. White giila nga nakadawat ning hiyasa ang iyang daghang mga sinulat nga gibili niya kanato magdala sa matuod nga ilahanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Niya ang iya day kuno mga sinulat ni Mrs. White nagbutang kuno ilahanan kuno sa pagpamatuod nga nakabatog hiyas si Mrs. White sa pagpanagna. Napangutana kinsay nagpaila ang Adventista del Séptimo Dia. Karon asa man ka nasakop Mr. Bindilio? Do asa man ka nagpasakop? Wa ba ka masakop sa Adventista del Séptimo Dia? Karon kay mo dipinsa man kana. Nganong wala man ka mo ila nga si Mrs. White manalagna? Ikaw ra po'y pastor nga wa mo ila nga si Mrs. White nakabatog hiyas pagpanagna. Ngano? Kay mahadlo ka. Mahadlo ka nga mapaninglan ka kay niingon man ka na ay Pastor Tomas Uenyo des Biblia. Maona kay kung paninglan pug ka asa mabasa ang katapusang iglesia nga ang manalagna si Mrs. White di ka kabasa. Maona kuso ganita maningil maona nga kahadlokan nato mismo pa ang atong gila na kumusta mang 5:8 sa unang Timoteo kuno nay maglimod sa iyang pagtuo labi pa siyang daotan kasi di magtotoo igo ka na anak karon na tanawa lagi. Unya ang laing basahon sa gibili ni Mrs. White kiningikan sa kasing-kasing giingon na po sa pahina 3 sa Efeso 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga mga gasa sa Espiritu Santo. Una, mga apostoles, mga madalagna, mga magwawali, mga pastor og magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna o di manalagna. Giingon din apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluwaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto ang akong buluwaton matod pa ni Mrs. White nalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Oh, nagpamatuod si Mrs. White. Gikan pa
sa kasing-kasing pangutana gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White. Nakabaton siya sa pagpanagnawa ni mo dawata Bindilyo. Ikaw ra po'y pastor nga wala mo dawat ana. Kung dunay magpasakop nga nakasabot sa imong wali lugar, ang pangutana di na nimo gamiton ang inyong lagda. Karon kay ang magpasakop kinahanglan mo ila ka nga si Mrs. White nakabaton siya sa pagpanagna. Nganon di ba ka mo dawat? Kapitulo kinahanglan magbantay ka sa imong mga gipanulti kay basin dunay tao kanus ang maghulat nga ikaw masayop pagkasayop na nimo diha ka na ayu-ayuhon sa pagpaila o pagpabati sa imong sayop. Kung tinuod ka nga nidipinsa sa SDA kinahanglan mudawat kag muila nga si Mrs. White manalagna. Pero matod pa nimo nganong mo challenge man ka. Basaha kuno kuno na mo'y libro nga nakapamatuod nga si Mrs. White nagpaila nga siya manalagna. Ha? Nagpahayag nga siya manalagna. Kinsa man day nagsulat ani? Oh, gikan sa kasing-kasing di ba giingon Kinsa may naghatag karon og problema, di ba? Ni Mrs. White, di ba ikaw? Ay, siya Bindilyo brad nakarayo kay pataka lang pangurhi niya, labaw na siya sa iyang Kurhianan siya. Oo. Mao na mo naging ka ba ministro paluma-luma man ni Bindilyo og pangurhi otro man pong kurhianan. Mao na nga dili katingala sa stand na mo ngano nga naamis pagdipinsa sa dapit sa Espiritu Santo tungod kay maunay gilatid sa Biblia nga mopuli sa wali sa atong Jesucristo. Pero katungod sa uban nga magpadayon sila katungod pod sa mga nakasabot nga naa diha nga dunay paghatag kinutuban sa wali sa atong Jesucristo ug mugawas nga dunay wali sa dapit sa Espiritu Santo. Mao na nga nilambo ang pagtulon ang PBCM. Gikas pagtukod sa PBCM, nagdaghan ang mga miyembro sa PBCM ngani sa programa lamang daghan ang mga istasyonan diin nakasulod ang mga ministro sa PBCM sa programa namo nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ingon ni ana nga sistema tungod kay gilatid kana nga mao gina ang kamatuoran. In ana nga sistema pero nagdepende wala nagpasabot kay wala may nagwalis atong Jesucristo, wa na may mutuo ni Kristo ang tubag nagtuo mi nga si Kristo Dios, nagtuo mi nga ang Amahan Dios. Kanang tulo gituohan namo nga Dios pero sa dapit sa among pagpanghimatuod nami sa dapit sa Espiritu Santo.